Sa usa ka baryo, adunay mga tawo nga wala maguna-una sa epekto sa ilang gibuhat sa kalibutan. Padayon sila sa pagpaputos o pagputol sa mga kahoy sa kabukiran, bisan pa sa mga pahimangno sa mga tigulang o lider sa komunidad. Tungod sa kahakog o kawalay pagtagad, hinay-hinay nga nahurot ang mga kahoy nga maoy panalipod sa yuta o tubig. Pag-abot sa tipunan, nikalit o miabot ang usog nga bagyo. Tungod kay wala na mga kahoy nga mububong sa yuta, misaka dayon ang baha o nahitabo ang pagdahili sa yuta. Tungod sa maong baha, miresulta sa pagkamatay sa usa ka bata. Daghang pananong ang nalungusog na daw o naapektuhan pag-ayo ang panginabuhian sa mga tao sa baryo. Ang ilang kalibay nabulihan sa kasubo o kahadlo. Dito nila nasabdan nga ang ilang kaugalingong binuhatan maudi ay ang hinungdan sa ilang kalisod. Nakatunan nila nga ang pagputol sa mga kahoy dili lamang makadaot sa kalikupan, kundi usab sa kinabuhi sa tao. Tungod niini, naghinulsol ang mga lumulupyo ug naningkamot nga mananong pag-usab og mga kahoy ug ampingan ang kinaiyahan aron dili na mausab ang sama nga trahedya. Agig pasalamat ug pag-ampo sa balaang bata nga si Senyor Santo Niño. Naghiusa ang baryo sa paghalad sa kasinunod na sayang, isip simbolo sa ilang pagtuo, paglaom o bagong sinugdanan. Pinaagi sa maong sayaw, ilang ipakita ang istorya sa kasaypanan, silot sa kinaiyahan, paghinulsol o pagbago. Viva Pil Señor! Sa mga pistang ipinagdiriwang sa Pilipinas, hindi may kakailan ang sinulungan ang pinakakilala at kinagkikiliwan. Subalit, limit sa kaalaman ng karamihan, dito masasalamin ang mayaman at makulay na kasaysayan ng ating bansa.